Bisaya sa I don't know. I don't know. Wa ko kabalo. Ha? Baka kabalo? Sa lain na ako mangutana oy. Wa gani ko kabalo ang Bisaya. I don't know ani unsay Bisaya. Yung nagwa ko kabalo. Sa lain na ako mangutana di ani mo di ka kabalo gani sa lain na lang gani ko mangutana. Wa gani ko kabalo ng I don't Mao know. gani kay wa makakabalo di sa lain na gani ko mangutana. Ambot na mo. Sa lain na ako mangutana ani. Wa gani ko O kabalo. mo gani wa gani ka kabalo di sa lain na lang gani ko mangutana. Ulo Tana tanong ta tas sa imo. lain nga mao man ang iyang Bisaya unsa Bisaya di mao gani na wa ko kabalo. O wa magagay ngani wa magay ka wala gay ka kabalo di sa lain na lang ko mangutana. Ay wa man di ka kabalo. Napangutanas lain.